ba ka na May dante, oh. lang sa kay Dante oh. Bye ate. Guys, ako na po di guys, Ruby Provinciana. Welcome back to my channel. Basta mong tanan guys. So, still na mahaw. Diyan sa daan is lumpia o bula-bula. Diyan. Guys, kamuti. Diyan na inununan. So, lami ka din yung kamuti guys. So, inununan. Back to school na siya guys na. Happy naman ka doon siya kay. Happy ba ka? Ano man? Yeah. Yes, dapat happy ka kay Juan. Tapos na ko. Mahuman naka-happy po. Naloy Ginoo. Ampo lang ta. So, ampo lang ta guys. Kay happy ta po ni si Jamo. Di siya na po si Jamo. Graduate mag-college na ni. Diyan kayo na. Mao na sang niwang ni siya guys. Kay lugus makatuon og kanon. Naan sa man ni? Katulong ba sa way sabaw? O magsabaw ta god. Ay pinagsabaw ko sa jo kay gahapon nagsabaw mo gud mi gahapon. Sa basig di na po di siya mo kuan nga sige nagsabaw. So, ugma, magsabaw ko. Or magsabaw ko kada buntag, ganahan ka. Ako lang. Magsabaw ko kada buntag ha, maghimo ko vegetable soup kada buntag. Diyan magamping dito ha. Diyan mga anta guys sa kamuti. Ang dalaga guys. Lalagang gamay. Hala sa happy dares gate. Guys, sumana ko katod ni Crystal, so manarbaho na pud ko dari pikas. Kay absent na rabaw ko pila ka adlaw guys, itong dito kog buhol. Sumubawi na naman ko karon. Dante. Sig asa jud kam kuyog be. Uli. Uli. Kuhabad ka ha. Oh, sige, bantay ka. Sulod ka din nga nairing na to. Ito na ka, bantay si Ili dito. Bagong gitanom, dari. Atiday na, gikan na siya sa buhol. Diyan ang ipangbutangan og mga tipasi ning mga kuan dari guys, kay kuan ka ng arong mo usad si dyan ha. Diyan na nahimo na sa upat. Diyan ka na pa siya pa ng pambutangan og kuan kay arong mutarang na siya. Kay naigipalit di si Pin nga tipasi di ah. So manindot na ning ijahang mga tanom dari kay nasang butangag. Ang pang-usbon ba kang butangan hag tipasi. Asa man karon? Luoy man gud siya guys, so kanang ka kuan ba? Arang ka basa ang juta. So wala sang pagbutangan og kuan guys, ano sang pang-usbon ang butangan hag tipasi. Garaming ka lagtik ka juta. So manarbaho sa ko dari guys. Wala na buhi aghang gitanong dari nga kuan namatay. Ina guys, aghang ipang tanom dari dia halam ni sa pangbutangan og tipasi. Kaniya kay nindot kaniya siya. So yan ini guys ang butangan og kanang tipasi ning juta kay agkit sa tanan.
Di makatubo ang tanom. Guys, nahinog agang mga biri guys, jawa man nila kuha na adag rabakado si jag. Kuha na adag kadto si og. Hinog na mo kadto na nak. Katunay dak kadto nak. Still may nag-ipo guys. Lan. Tol. Kami isa guna basta violet na. Pili na kanon. Mo man i-spray lami man na. Kana kay daghan ka sa vitamins na pig-isa na. Kapal sila to ah. Tara. To. Kita na guys oh. Hinog na. Ito ah, kuha ito na. Katang Dari Pagalingan ako kuha naman na. Nasagol day guys. Dari na yung nisagol nga ang palaya dia. Itong ang palaya nga Bisaya. Na may nintirek dari nga. Kuan. Nasagol. Jagang pipino guys, wa mo dake. Ya. Di kuan, di umigas, way asikaso. Na yung mga ampalaya nagtago. Hindi po di ah. Ang passion o nanguan na. Sa ning kuha unang kay sayang og mo kuha na siya ka na muguwang. Kaya di ah. Aning pampuston karon kay des ni agi wa di pamustang to daghan na pakadug bunga. Kaso lang murag na nga buktot man ako naman yung kuhaan guys kay mag-utan ko ganang sari-sari. Kaya na nga daot. Nga daot. Sayang kadyo na nga pangpaak ni kuanhan ni pamusto ni mga nabilin guys. Kung di matakbuyan og kuan ning isagol sa pakbit. Nalang mga alugbati ra nagkuan sa way nangutan. Way nangutan sa akong alugbati guys kay pagsaras sila mag-utan na rin jadi ang kapadas guys nahinog na. Ano siyang kuha nun dya. Grabe sagbot dito guys sa panghiluan na dya. Gamay pa kasi sa punuan guys pero namunga. Kaya wala matiman niyang mga taong mo nagbunglay-bunglay ko gagmay rin guys kuhan ko sa hang upo kinani sa kana sugod na siya pamuwak dyan na kuhan ko daring taong na kay na kanang
Ang kuhaunan ni kay lay color puti. Ako kahuman og pangguna dadto guys kay naay taligsik. Daghang gipang tanom guys katong gikan sa buhol nga gipangado ng hinanay. Yung tanan guys gikan is buhol. So na dari nas likod na gibutang kay kuan. Naay taligsik. Nagkuan ko dito guys, naguna ko dito kay nagtanom ko og ganang okra. Kalit mag-uwan, di man pwede ko magpawan-uwan. Dira si Cristel dia. Nagbukot man ka. Uwan dari guys, ni uwan ja. Dito man ako sa gawas gay nag kuan ko sa garden mo nang jacket ko. Isugod ko kay na taligsik. Salamat nak. Matulog sa kurso guys kay kapuwis dali sa eskwelahan. Sa may balita sa eskwelahan nak. Ingka nag-exam dajon. Nag-exam dajon kuno sila guys. Sa big-exam. Muta naman. Wala ka daiming guys kay naay mga kawatan nakasugod kuno dari. Murag di taga diri kay agamong silingan nga titas ang bana na hablutan og pitaka. Jaghapon kuno po dito sa Santander na kuno po taga dari sa Nawan ra pod gi kuan gyapon kuno pitaka anja na pisa ka kuan gi kanang hablutan kuno og silpon so hadlek nakajurong res kay nakajung mga krimen Ginoo ko. Problema ko na ni Cristel kay usay ra ba ni magbaklay ra ba ni padung uli. Dani ijang papa guys nga kanang amor naman ni siyang sunduon siguro ug manggawas na hapdira man ka munak. Hapdira jud ninyong schedule tanan wa nay hapon. Unsa makaya des ninyo subject hapdira. Hindi guys dari ko guys gahigda kay nay taligsik ning kalit og uno sa gawas. Dito man ta ko sa garden na nagkuan kay gikan nay ko sa pikas mubalik na bugos pikas kay magtiwas ko dadto sa trabaho. Mutuwak na ning taligsik. Kay di sa ko magpawan-uwan guys kay likado na maintunsis. Ako daris dagat guys na wala na ag taligsik. Diya ka rin dito tawad mo ato na bugos pikas. Aram mong ipakita sa dagat grabing kalinaw na murag padung na pud sa hunasan. Linaw sa kaadyo. Nawa na ang taligsik pero ag hangin kuan mo hangin gihapon ja. Bugnaw ka jug hangin. Murag na siguro niging lagi to na low pressure lagi kuno yung Nicole. Basig di sa makauli kay na kuno low pressure lagi kuno. Diyan guys, itong vlog garo adawa guys, see you next vlog. Love you og amping tang tanan.